Samtang sa paggasugod na sa adlaw Sting-1, mipasadaan ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng mga landslide o pagbaha. Ang report ni Alan Domingo. Nakasinati na og kusog nga pag-ulan ang sugbong nga misangpot sa pagbaha sa pipila ka mga dapit. Gipatin-aw hinuon sa PDRRMO nga wa sila makadawat og mga report nga adunay dapit nga grabing napiktuhan sa kusog nga pagbundak sa ulan. Apan, on call ang mga disaster officers sa pagresponde sa posibleng mabiktima sa baha o pagdahili sa yuta. Constant po ang among paghatag og kanang advisory sa mga mayors o local disaster officers. Mipahimangno ang PDRRMO sa katawhan nga dili mo kumpiyansa. Ilabi na kadto mga nagpuyo sa madapit nga peligro sa baha ug landslide. Ang naugaog ng liki nga yuta sang putanan sa nasinating tumang kainit nga mohumok kon mabasa sa tubig hinungdan nga mosangpot kini sa pagdahili sa yuta. Always monitor sa ilang water level, especially sa nagpuyo sa riverbanks o nagpuyo sa kanang daplin sa shoreline o kanang nagpuyo sa kanang mga bukirang barangay kay pwede man ta og kanang rain-induced landslide. Alan Domingo, Balitang Bistak.